This is 91%. My wedding. Posible di sabihin naman ang bokya. Among anak si Kuya. Baka, hindi ko si Teo, busog na. Hey, sick. Okay, pakalawang tayo mixing. Tumboy ini. Yan mo tumboy usog. Yan mo usog. Kapat tumboy. Lago sa tingog. Organisasyon. Jeros. Hi Jeros. Indah wal. Hi Indah wal. Iban na sa naman mga guys niya yan, paminayat yan. Ayan, Nalyn. Hi Nalyn. Good evening. Ayan. NABUTAS kita dayang aku pun kabay. Naglalasa kita lantuh pibat butas milanikan. Pupunta ijanjita ipakamatay na buto pinayuan. Limayo sa kaulasa luha imaan tayo nga. Bantay ko nasusa ako lato. NABUTAS pinadaya habukun kabayan. Sinikaw iban ako. Makita magbalik.
ini. Pagkalangan sa baboy. Alis ko ang tayo sabkat niya. Yun. Pwede naka-Barbie. Yun. Mapasan na ka ba ng mga yan? Alis na mag-get.